So di na guys, luto na. So yummy. Good morning natong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel nza guys. Sadyo ko na matakay. Nagkudgod, kuan guys, dari ko sa kahoy naglatik kay aron di pud mahurot tagamang gas kay ralay ka mahal kadi ang gas nza. Salamat kay kadto sa nag-order na ni si Ma'am Milby. So amo ni sa i-deliver guys, so alas 8 kay dadon pa ko niya si Ja sa Dalagit. Nza sa katungwa pa naka-subscribe sa ang channel, palihog lang po kog subscribe og click the notification bell kay aron maka-update mo sa video. So salamat ka dun tanan guys. Tanaw natin ni guys kay maluto na ning atihang biko. So yummy biko ni Ruby Provinciana. Jadi na guys agahang latik. Dadali ko nagluto sa kahoy kay dali ra kadyo mahurot among gas ug adto ko magluto jara mahal ra ba kadyo gas. Jara sa duha na dari guys kay wadto ko nakatuga gabi guys kay naghilak ko kay nag-lagi ko ni Aliana nga suka na po dyan mapazay pagawas sa hospital dyan karon nagsuka na po dyan ang taas ako nukadyo hilana 39 kapin dyan nag-go ko guys kay siliksi po apil po ilantan po dyan nagasuka makagawa man dyan yung mga batang sakit. So diyan na guys sahanan siyang sliceon kay ningan si Ma'am Milby pa slice kuno ginagmay so hapon ni siyang slice guys. Pero ang uban man dyan bisag din na nila ipa-slice habang din na siyang slicein kay rong kami po sa tanawon ba nga naka-slice nga kumanda ni guys sa isang butangan og toppings nga mani dyan guys wadyo po sa modrong buntaga guys kay makabalita kag mga ingana nga nay problema so nag-uo ko nila Aliana og liksi og nanay kay nadun na puno po si Dixie sa check up kay ilantan na po dyan nagsuka so takay baw guys kung sa ilang nakaon guys basig na sila nakaon kay manang nagsuka og hilanat man so hadlok ra ba dyan ang ingana guys kanang suka og hilanat so wadyo ko nakatug gahila ko karon guys murag nawadan jud ko kuan kanang gana mulihok natay mga problema bitaw na alam naghang mahal sa kinabuhi so na sila mga pinangga kadto ng mga bata so natay po siya. Okay guys, ano guys, so diba? Nice kadyo. So ato ni siyang tapingan og mani. So ang suda ni guys sa sudlanan is 1 kilo. Okay. Tapingan og happy. Okay, dapat lunok man ta ni. Mas ganahan sila mani. So pwede pud ni guys og cheese. So una guys mag-order na sa una cheese po yung topping pero nakatab to.
kay adadun pa ni sa dalagit. So makaasa makaabot ni hang biko guys, makaabot na ni kuan kanang Switzerland. Si Mami Maria Wise. So kompleto juga do. 26 ra ba dito sa mobalik na ko. Guys, naka-ready na ang i-deliver na nila ni guys. Diya ako guys kay alas city pa man magluto ko guys og kani. So tanaw na to guys unsay mahimo na dani guys among chicken kay Lucky Me, pansit canton og itlog. Guys, ato ning tangtangon guys ning kani siya ilayin ni nato ning kani. Tanaw na di guys say maluto natin ani guys. So diyan nagasahan ng giluno di ah. So guys, pagmoto niyo guys nga nani na ni siya. Oh. I-set aside sa nato ni guys kay mag timpla ko para ani guys. Human ato ni siyang ibutang guys ning mga seasoning ato ni siyang ibutang guys. Para di na ta maginahanglan og mga paminta. Timplado naman ni siya guys. So guys, ato ning halo-haloon na taman guys aron ma-mix tong mga timpla danin ja. Ato ni siyang butangan og itlog. So butangan tag itlog guys, usa ka buok pwede na usa ka buok kaysa kuwang butangan pwede ra pud din duhangon basta namoy dahang itlog. So atong i-mix gyapon ni guys, ja human ato ni butangan og harina. So atong tanawon guys ug say maluto na ni guys. Kay kaning ang gibuhat guys dinalian ra ni pero mubawi ra ko unsa guys uting paniudto na magutan ra ko gamunggay mga utan dari nga sabaw Bisaya kay ganahan mas nikul anang og sinday kana sabaw Bisaya. So ato na ibutan ning harina guys, diya ato i-mix na to. So ingani ra ni sa kadali makapamahaw na katong anak. So way hassle way kuan basta lang tay mga noodles atong bay pwede na din nato nilutuon. Ingani para makapamahaw kanang dinalian nga pamahaw. Kaya daghan pa kaya kong buhat guys kay lagi na napatay trabaho nga buhaton dato sa hang gitrabahoan das pikas. Diya guys ato na ni siyang butangan og seasoning. So mo ni siya makapahumot na ni guys kaning seasoning. So lami jud na ni siya maluto na. So suway po ninyo ni guys kasi ganahan po mo patilaw mo yan pero lami po guys kanang pansit canton nga hot sili kanang nay sili kay lami ang punang hanghang at ang pagkaon. So i-mix na to ni guys. Dahil hangan nato na ni sisang prituhon.
So diyan na guys, ako na sa lunod. At least na patilawan ni Las Cristel guys, ug say lasa ani pero labi isa guys. Ala fried chicken. Wala fried chicken ni guys. So try nyo to sa inyong mga kids. Kung wala mo'y kay mahal ka doon ang chicken ron. Kani guys, mga dinalian nga sudan. Pwede po din siya guys ipalaman sa bread. Slice bread. Okay, brown na. So, diyan na guys, naluto na guys. So, kani guys, pansit canton, maging lasang chicken ni guys. Try nyo guys, lami ka dulu. Gahang Lucky Me, pansit canton ala chicken. So, na guys, napurma na sang chicken guys. So. Turta. Dili na turta. Basta lasang chicken na. Lucky Me nga, naglasang chicken. So, pwede ba nag-ketchup na? Diba, lasang chicken? Ketchup. Di ba nak lasang chicken nak? Pilawin nak. So sa duha ka Lucky Me guys, Lucky Me pansit canton, kalamansi. So muna sa inahimo. Saman. Smile lagi ka. Lami. Mas lami na katong na isaw-saw na ito na nga atong anghang. Lipi tulid to, natulog na. Wala. Sa may lasa. So nagkagubot tayo guys kay mag-prepare na ta kung ngani daris ganiha gitimpla pud ni Cristel. Basta kahuwat man ang nagusog na pud mi og kuha og pasit canton. Ja, lasang chicken nak. So try nyo guys kay lami di siya guys naan ka Cristel. Kagubgob nak no, murag chicken nak no. So karon pa mo naka-try na na. Karon pa yun. Diyan sa may lasa. Yeah. Lasang chicken. Best time katilaw ani. Ano, murag kamote pero pasit canton diyan. Ay, mura siya ka ng bitsu-bitsu. Upoy. Pinaypay. Dito ko itong mga bata kay rumpakanan. At least di ta magutom na. Kita sa mga inon-ani nga luto, mga simple lang ba? May minuto gasto. Parang kasi mag-uwan ganiha. Good man ang... Laging. Surd ng pamahaw. So, suway ninyo guys. Kay lami sigado ni sa guys. Nabutangan pa job. Banana ketchup. Samot kalami. Tara na guys, mamahaw na ta. Dungan mo sa amuang sudan. Yeah. Manani. Ala chicken pansit canton. Mura siya Fried chicken. bitso-bitso pero ala chicken di siya. Kung
Kamuti ba nga? So guys, mura dyan siya og fried chicken guys oh. So testingin ni guys, matawag mo dyan siya fried chicken kaya naman ko sa itlog. So chicken gyapon. Fried chicken gyapon siya kay prito man. Guys, mga anta guys, dya. Parang labi ajud. As in, kagub-gub. Crispy. Maglaway mo sa among ala fried chicken pancit canton. Ni Ruby Provinciana. So, harap po din yung Symbol. symbol guys para na kami pamahaw. Kay, araw bisihan na guys, kay malo ito na sila duhang yung palilibiro ron sa Biko. Ito sila uguan guys, kanang ito sila ugan ng Bicho. bicho-bicho kay mura masag bicho-bicho. Nag-asukal. Simula dyan sa bicho-bicho guys, pero yung lasang fried chicken. Nasaan pancit canton kalamansi? Naghalo na siya na pancit canton kalamansi. So testingin nito guys. Pwede siya ipang Kung ganahan sila ng spicy, pwede na katong pancit canton nga kalang. Lami. I-apple of breeding kung mga sauce ba? Hindi apple sila sa inyo. Pwede siya dakan po sa flavor ba, mura po sa pancit canton. Guys, gamay na yung nabiling guys na. Okay, lami ito siya kadulan lanon. Pwede pa na sa paniud to. Hindi kayo sa lanon. Makaupas ko buok guys. Gob-gob. Murag lechon baboy nga panit. Miss Pugiti, ay ko na, kitsak na kamay. Spaghetti ko. Hindi guys, kali tagdusi ra ni sa kabuok. Ang sa kay ngani tagdusi. So 24. So na kay ang itlog duha ka buok tag-utso. Pila to? Nakay 30 kapin. 30 kapin. Yung 50 nimo wala na napisukli. So ang imong 50 na pay sukli dani guys, makasud-an na ka og pamahaw. Dya daghan ka adto, pwede na mo tikay suon. Magtagsa-tagsa na mo dani. Magtagsa na kahiwa. Sarap. Asa mo ana? Yummy. Nalila na hurot na. Yeah guys, salamat sa inyong pagtanaw. Guys, naku dalis punuan sa kuan guys. Kinag-uw ko. Nawag ko Diyos nanay nga sinanay pud gilantan pud ron. Dya, yung sila nakalibanga ko noon. Dya, si Aliana pud napas hospital kay nag-upog ko kay nagsigya pud kunugsukan sa taas og kanang kuan taas kan og hilanat. So gabi pa jud ko guys wa makatug. So ato lamang yampo na maoki ng taon-taong mga bata kay grabe di lalim nga atong kanang mahal sa kinabuhi nga maingana guys. So gahila ko ganyan buntag kay malagi si nanay na pud si Alia si Dixie na pud gidaan na pud ni Aisa dito sa kuan guys sa pa-check up ni Dr. Bin ja nakauli na hinon kuno sila karon pero si Aliana laman siyang gikagawaan kay napa sa ospital nja. Lagi na sila sa Agna sa private hospital. So ato yan po guys nga kinanta sa Liana kay mag-ubo lagi po ko. Ano ko? Ako ganahin mo kaon guys. Ako maniod to. Ihan ni ko maniod to naman sa hilak ko kay nag-uwalay ko. Di man tama. Naghilak na to guys. So ato naman sa yan po. Lagi po dito po ako sa Liana. Sinanay yung si dalim nga kanang nasa hospital. Kaya ako nakasuway na tulog mga ingana guys na nakakura po isa nga nasa hospital na may wika may bukuli nga na nakasuway na po ingana guys. So walang sakitan ko mahita ko sa mga isuong ang mga pagpapin. So guys mo yung video ko lang guys hindi man ako mag-upload kay wali ko ganahin o ganahin guys mo kuan mo lilit-lilit ganahin mo kaon. So ganyan guys nagluto ng kututong kuan mo ito yung kaon nang pasikan tulog ka ng ibutang ang itlog. So wala kong kagluto wala tsong ganahin guys naman ang ginagagampo nga ikapon ng tangi
Si Aliana o siliksik si nanay. Ni Santo Niño nga maadyo na sila. Diya guys, see you next vlog guys. Tanawan ko guys kay mga tulay may ka ng simala. Kay ipadadaan man ko ni Ma'am Baldi yung ka ng pang masahe pa doon sa simala. Makapanagod ko ito guys. Kay doon na po may nagplano na guys. May musildo kang ba na mga tumi. Kay kanaan pa po na ni Nicole. Diya guys, hapit na ko dahon.